Naniguan na kita pagkik panglaag, kita atog lain lugar niya. Wa magyapon ta kuya. Ikaw na kuya naga? Ako wala. Wa gyapon ikaw. Wala sa day. Nun sila lami daw kuno kay nang langit ng amahan. Paano masabi? Langit ng amahan. Langit ng inahan. Ay, inahan. Oh, inahan niya, inahan. Induta ba ya? Naapo ko na yan. Chocolate Hills. Oh, Chocolate Hills. Ano napita? Kanang ya. Kani. Mga Chocolate Hills. Chocolate Hills ba na? Chocolate Hills. Oh. Baka po? Ya, langit ng inahan. Inahan. Gago! Ano nito? Ang ina nasubos? Ang Hills dali. Naan dali. Mga ito induta na ba? Asayo. Niguang kita ni. Nakita ta. Sagi. Kani. Di ba alam ko din mo? Sa. Ang langit ng inahan. Oh. Mate. Wah, begini kau ya bro. Dili ba? Ang langit ng inahan. Ang langit ng inahan. Naman ko ang buhok. Nay, sana ibo. Mata, tarong nga. Ibo. Oh, tayo murag nakatilaw na siguro. Oh, di. Kaya wa mo kita kitantala ko tulo. Atong pangitaon, ngita ta. Ngita tag. Langit tong inahan. Okay. Ato ang tilawang langit. Langit ng inahan. Langit ng amahan man. Itong langit ng amahan, langit ng inahan. Putla mo niya natuwa, waan niya ito magamit. Ato na bang? Ano, matlong na ni? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Na, ato ni perinda sa kanang kasaman, sa perinda. Yang ito sa sa isdaan. Oh, isdaan. Ano tayo perinda? Gi. Dawat mga butiris ha? Murag mo dawat ng Palawan. Palawan. Awat ron tag kuan ka ni hardware. Ato iperinda. Adili oy. Mas Ato na to words turn 35. Words turn 35. Lakaw ta? Ato na to tong sa pamigo. Ingon dili siya na ato sa chicks ko. Pasilig hangyo ta. Ato na to. Ato. Sa pamigo eh. Oh, mga pamigo ba eh? ngani. Wow, pag-chicks ba yan oh? May klase oy. Hybrid. Kako mo nagsulti na ko dito nga. Dako kay Chocolate Hills ba? Hills niya. Ah, tagingan mo. Langit tong imahan. Aynahan. Inahan. Ato-aton. Basin pa din. Makatampot na gamay. Makahit na. Pakadi sa kong darling. Uy, lamig kayo nga. Hamis kayo. Lamig pa kayo cookies. Lamig kayo kong darling. Ayaw pa. Lamig daw. Pasiksik-siksik. Kayo mga maritis na ako. Kaya ba na ilang buwan na mo ba? Buti-buti na ang barang yan. Tusan, ilan siguro na siya, no? Darling. Kung utana gani amigo na uyab ka. Ina lang ha. Uyab ka. Amigo na. Mga lagi. Katilaw na ginasa. Langit ko ba? Langit nung inahan na. Amahan. Langit at ingon nila. Ato. Migo! Uy! O saan na yun, Migo? Mauli akong kuha lagi, Migo. Karang kapag yung bahambog na mo. O pa, pero kuha na siya, Migo. Sa yoga mamili Kabit rin ako. Kabit rin ako. Sana all. Pero ang ikaduha wala pa. Kabit bro. Wabay kaduha. Sama din kanina mga naong nga. 6 point kini. Uy, kami lagi. Migo, pwede mo makaambit na dag 2 kilo. Away problema, Migo. Kay mga Kami mga amigo. Wapo kaya di na gikan na sa France. Akin na gikan na sa USA. Akin eh Singapore na Migo, Wagi mga kita amigo. Wag gimi kita nabisan na asal lang Ginawa kami wag yun. Ako, Langit langit tabangan mo Migo ha. Uy, bulima na. Oh, saman. Share the blessing. Mga amigo, magkait na. Amigo ta. Pwede naman makatilaw sa kong uyab. Nice. Kasi happy kang sa'yo. Kunin mo nila. Ay, sapa kaya akong mga amigo yun nila na. Ganun tayo nandito ka na ako. Saman, Migo. Amigo. Okay ra amigo. Okay ra kayo, Migo. Naman ka mo. Saman, nakay napilian na nito no. Akong mga amigo. Kasi pagtuunin mo na ako, dili makontento gusa. Wala pa na uyanan ana nila. Oy! Saman, Migo, na wa makauyon ninyo, hindi rin man nakauyon ako.
Sana man amigo. Dili kaambit na nagtagpakilo. Di magkambitan eh. Lakaw sa mo. Lakaw sa mo. Wala sabi, mangita namin. Lain ito sa unahan. Oo. Basta naman kitagkatunahan. Kita mo na. Ato the sky. Oo ba ito nga? Istorya na sa akong linggo. Oh, tinuod to. Ya, mulakaw sa ko darlingon. Sige, paabot ko. Wala sa tayo. Wala Basta ko yun gani. Basta nila ko to. Ay, ko naman gani. Sabutan na to. Ato balik ko. Yan. Ato balik ko. Isa na. Oh, di. Ako yun na. Ayun. Kuli man ta. Okay di ko. Okay sa to sugdo to tulo. Okay gi. Ngire. Ato na to. Naman to siya nagka. Tayo na. Uya gay. Tingnan mo eh. Grabe bilang ikaw naglaki gituno. Ilan ba sila kabuo? Uy, tulo. Tulo. Ang grabe bayhana. Bayhana nun. Sus, di ba photography? May sabot sa tabi. Ah, good. Sabot ang kaliwa. Ay, hari ba? Ay, diri ba? Sabot ta? Ako to amigo. Ano ta yan? Okay. Ako na kasi sunod sige. Adili, ibit lang ko. Ibit lang ko sila. Duha ko. Duha lang ko. Duha siya. Ibit lang na. Ibit lang siya. Pasag to na. Awa. Isa na iganahan mo sa usa ka lalaki niya. Kamo kanta. Kumao kayo, kanta ko. Kanta ko. Guys, agad lang Gawin kami ka? Ay, wala man. Paas lang sa. Okay na, ano mo ga? Lagi ni go. Ano yun? Ako yung nakung talot ni go. Kanta mo kami go. Bisa nang sa sunod. Amo na lang kami go. Bahala ka man nga. Yan na. Ay, nanay. Ako man naman natin. Atro kami go. Ikaw. Sa may sunod. Ato ako sunod ah. Di ansa ka. Ako to. Pwede mo na ila. James niya. Ana. Isa din gusto mo sa lalaki din. Kamo sayaw. Ako mo, oy. Di patanaw ko na ko. Ay sus, mura makagwapi. Ay lang sa'yo, pasa. Manol siya eh. Pasaylo ado ko kay Maudjoy ako nakitaan. Lakaw na lang ko eh. Sige, amping. Ano, ligo-ligo ko ba eh? Gapon ko na yun eh. Ulan na ko eh, masunod ka to mo sa kami ko eh. Ikaw na bahala sa'yo. Basta di makapasar ba ni? Ay, miga. Iya, magigla-ila. Sure. Nilo de. Ano siya tulido ni mo? Butay. Ha? Sure ka, butay? Mo ginaog sumpahin na siya. Nilo butay. Ano, din yung dagoy mura sa mga lubutay. Sige, ulit tuyo na to diri migo. Ganang. Kung sige na mo sa usa ka lalaki rin. Kamaw ka mo romance. Tama oh. Sige, patanawa ko na ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Di ka na muna ganahan ako. Sakto gid na. Pasar na ka. Pasar na ka, wait liman. May kay ka mo romance. Salamat ya. Sige. Asan ta? Pwede na kumahagan mo mag-date. Asan ta mag-date? Dito sa kasa ba? Kasa? Kasagingan? Oh sure, wait liman na.
Ayaw ba kay masaktan ka? May balik na ba ito rin akong ayaw? Wala pa bitaw. Padunga rin. Ayaw sa. Wala pa eh. Uyab miga. Naratigil na to. Nagpalit na siguro sa pagkaon ninyo. Nabalik na to. Pero ako'y sabog na. Wala pa bitaw. Basig na na ron. Paul, kapag sama mo niya. Nag-istorya. Kita dyan mo nag-pick up sa... Oh, sa buhok, sa paa. Amigo, wala Sa pa. mga nag-pick up niyo pagtarong na, amigo. Ay. Wala lagi migo. Okay ra jud ko. Okay ra jud na ako, amigo. Kung Wala hikap ka lagi, sa amigo. ubos nilang sa tutoy. Okay Wala na ako. lagi. Ikapang Wala muhon lagi. na, amigo. Okay na ako ikapang muhon. Wala lagi migo. Ikapang muhon. Wala lagi migo. Sa dilang ang Hindi ba sa kuan amigo? Juan, buntod. Okay ra na ako. Kaner mo kon hikap. Oh, wow. Paano nagkapika ba ka? Wala dyan may binatan doha. O si Darisan, hindi mo na nakuha. Wala, eh. Amuhon. Tama na yung gimong diya ha. Run. Philippines sa great history. Darling. Inuod dyan dito yung mga istorya na yun. Tako akong bisong. Taw? Padunga siguro to eh. Wala pa eh. Wala na ano siya. Hey man. Asa turun. Reka po ubos, basta nilay ka po to. Kaner mo kon hikap. Oh, wow. Paano nagkapika ba ka? Wala dyan may binatan doha. O si Darisan, hindi mo na nakuha. Wala eh. Amuhon. At tarunga na diya. Ay, tarunga na. Tarunga na. Tingnan to. Wala mo. Mo pa rin ka. Unong gani kanya. Giapag pa dito. Ayaw, bigo. Ayaw, bigo. Saan mo daw? Ayaw, bigo. Ayaw, bigo. Adari na takot tumigda na. Hunghong na hunghok. Okay. 4, 3, 2,